tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Tail end sa cold front ang nakaapekto sa Bicol region, samtang ang amihan ang nakaapekto sa ubang bahin sa Luzon. Ug tungod sa epekto aning tail end sa cold front, ang mga probinsya sa Samar, Makasinati ug Madagumong Kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Samtang ubang bahin sa Visayas, lakip na niya ang probinsya sa Cebu, Makasinati lamang kita og panagsang pagpanag-om ug mga patak-patak na mga daklit na mga pag-ulan labi na sa hapon ug sa gabi. Ug sa pagkakaroon, wala tay gi-monitor nga low pressure area o bagyo sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Kusog na paghuro sa hangin nagagikan sa amihan ng silangan ang magpasulabi sa Eastern Visayas, busa kusog usab ang pagbalod sa kadagatan. Samtang diri sa Central ug Western Visayas, Makasinati gihapon og kasarangan ngadto sa kusog na paghuro sa hangin ug ang kadagatan kasarangan ngadto sa kusog ang pagbalod na posibleng moabot gihapon og 3.5 meters nga wave height. Ang adlaw mosilang sa alas 5:51 sa buntag. Kalang sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug bisita sa batong social media account sa Facebook, YouTube ug Twitter. Binhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.